Maing hapon, maing buntag pa bay. Putos kay no. Tugnaw kay bay. Aw murag halfway tugnaw, halfway init ug sabot. Nya karong adlaw kay kanang Wednesday. Of course, Wednesday karon nya. Pila ka days ago nagtiwas ko kanang video sa akong vlog na koy gi kanang kuan. Na koy gi himo para sa Bisaya by vlog baga murag kana lang Instagram pero siya ayo. And then last time where I made a video nga nagiyong ko nga kaning Osmo Action akong gamiton pirmi nya mag-edit ko sa iPad Pro, but naabtan ko sa time nga daghan kog assessment and as usual ni crash na pod. Either way, so karon ni give up unta ko gamit sa Osmo Pocket Osmo Action. Sige yung Osmo Pocket, Osmo Action kay kanang na-realize na ko dili kay siya wide ba, and then ang iyang color pati gid siya nya inig-edit lisod, so mag-edit ko sa kanang kuan sa iPad Pro noisy guba kunana. So yan ako adi na sa ko mo try ani kay maganda magkabati akong content, but karon ako na lang siyang gi buhat-butang sa custom settings. Ang akong ISO nakaset rag something nga fixed, and then lang white balance so pa na ko ma-change. Anyway, ang white balance na ako ang gi-fixed nya di kalit lang init kalit sa gawas nihayag lang mayo. So karon kay napa ko sa Cat3 gikapoy ko kay nagkadlaw na ko kanang trabaho sa programming na mo nya mo kanang banga kay nag-programming dugay kinahuman mag-exam pag yung kurang alas 2 nya kanang balaka ko kay maski murag na koy idea pero murag di kay ko mga ko programming kay ages ago pa ko last nag-program nya tapulan kay ko. But anyway, I hope mahumanin ako karon nya kanang namagi ko yung laboratory nag-recording na ko sa laboratory kay kapoy. But kamo ba kumusta mo diya kanang vlogs na to karon bati kayo kay about kanang kuan balay raway mga bagko ba indot to kanang magsusuri ko sa Facebook na ko magsuri-suri ko sa syudad ba, then ipakita na ako sa inyo ang Melbourne yun sa ba natatog katong wala pa lockdown buang sa niya kung karon sa ako na eskwela karon sa ako daghang time na ba nga mag video gawasan ni si pisting yawang COVID, so muna ron most of the time na sa balay stage 4 lockdown pagid mi kay kanang nag-outbreak naggrabe man mo nag-wave second wave niya grabe kay nga rin sa Victoria, grabe yung gay mo sin awat mga tag 700 ang cases. Dako magkalimutan sa ila ha. Karon ambot pila man di karon. Lately tag 10, tag 5, tag ana na lang. Tag 5, tag 5, tag basta gagmay lang gyud kay lately. Naon nila ko pilay kuan karon. Ano ko. Pilay numbers karon. So karon kay 13 na sa disa ka balik pila ka days ago mga gahapon 10 ka buok the other day 5, so if 5 nang tamin dalipay na karon ibalik og 10 balik og 13. So kuya og yapon murag maguno na ka 13 new cases rabat kami lockdown yapon like di mi kalakaw 5 kilometers away di sa mi ka pataka gawas nya kanang at least wala na curfew. So na curfew mga 8 PM ra kutob nya 8 to 5 wala gawas sa balay di ka pwede ka gawas. Ang exercise kay 1 hour ra karon 2 hours na nya pwede na ka na kuyog nya daghan na murag easen up na pero murag ya pug stage 4 murag sa Cebu isik yung sansa nasuya lang ko ba nagtanaw ko sa mga lugar sa Pilipinas maski daghang pag cases sa mga tao galaglaag ka beach unsap na diha nya sa US, grabe, summer holidays. Kami nga rin, lockdown, seryoso lockdown niya. Makita ko sa Ubad State, makita ko sa kanang kuan sa Perth, as in nag-shoot, nag-wedding sa mga kaila. Kami nataming wedding karong 10, but di mi kagawas kay di maray allowed to wedding niya kanang kuan. Di pagyud kanang sito gani. Di pa gid pwede mag-shoot kay kung sa business di pwede mag-shoot basta nana. Anyway, bati mga angle. So rin tataod batog sa kadali kay napo ko exam alas 2 magstorya tag may alas 2 magawas tingay ko musket tingay ko ako ba sa buhaton pero kita-kits ta
Tuog sa ko balik. Bye. Okay, bye. 12:30. So akong exam is in 2 hours. Buat makadungog ba ka muna ako kay namo kay face mask, pero 2 hours. Within 2 hours ang akong exam, and then wala lang, lakaw sa ko kadalas gawas pa pahuwas ba, reset sa utok. Pero murag alangaan inda. Anyway, check sa ko sa mail ko na bakoy bagong parcel niya abot. Kay check lang. Medyo sorry, tas park ka dali. So so makita ninyo hayag kay karon murag init kay ba. So magunaw na mo ano ga flannel shirt man siya nga murag halimuot man kayo. Hangin kay sabay niya kanang ngari sa Melbourne, kanang makita nimo murag hayag ra siya, kanang murag init ra ba. Pero ang hangin bugnaw, maski unsa pa na kanang init nga maka sunburn. Pero kung naa ka ngari mahibong katugnaw kayo niya, masunburn ko kay ang hangin bugnaw man, di ka kabantay nga ang sun init. Pero ang ultraviolet rays, tago ka rin, ang ultraviolet rays grabe kayo, murag guba ang ozone or unsa. Pero no, indot lagi ni atay kita mo ha, awa bantay mo na yung mga buwak. Cool sa kay tanawan ba? Tanawa picture niya nila ako. Wa man sa uban, diri ra man na linya, murag ituyo man yung tingin nila. Picture na nak bay. So nagpicture ko kadali, yun na realize na ako murag bati akong setting ganina sa camera, kaya nga akong ISO about 3200 dapat iset na ko less than 1,000 or mga 800 ng ISO para nindot siya kuha ang maximum. Atay, oh well, sige lang. Anyway, bye. Mura to siya, bye. Quick stroll kay matug ko balik. Pero nawa na akong duka kay nag energy drink ko. Atay, sige bye, sud ta balik. Taas sa ganing vlog karon, duda ko taas sa kayo. Let's go. So bye, mana akong exam mong Japon, galakaw gipo ko ba kay kay walking gina ko may. Pero may gali okay ra akong exam, problema na ko ang finals na lang. May nakagawas ba nya kanang di pa pwede ka gawas tayo, di ka pwede ka adtog 5 kilometers. So dire rami within the area, way ayo check na pugos mailbox. Wala lang, trip lang. So ganina naglakaw-lakaw ko sa init, kanang hayag kani mga buwak ni bloom ba. Karon nibalik ko, wala na, nanira na sila padong na gabi. Pero spring naman, so daghan jud kay mga kuan, daghan jud kay mga buwak manggawas karon. Ako nga sa park, mga tao na nanaw na ako. Sa Daram Park. Pwede ganang lakaw. So ang atong vlog karon ingon na lang sa walang say ayo. Sige bye. In the next few days okay na itong vlog, kabala ka. Ayo bye bye. Exception sa ta karon atong gamiton pag edit karon kay ang laptop bisita mo gamit og kuan iPad, taon-taon si gawas. Sige bye, last na lang gito, sulod na ko, bye bye.